One TV News Break. Samtang Labo Footbridge hapit na subling buksan sa publiko. Sa dili madugay subling pagabuksan pagbalik sa publiko ang mas luwas nga footbridge o hanging bridge nga naa makaplagan sa Purok 2 Barangay Labo. Sa ulahing pag-update ni Barangay Labo Kapitan Elvira Maligon nga ang pagpa-repair sa footbridge kini gipunduhan sa lokal nga gamhanan sa syudad ilalom sa administrasyon sa kanunay Asinso Usamis. Gibanang-banang mi kantidad og 1 ka milyon ka pesos kapin kun kulang ang kinatibuk ang pundo sa repair project. Mahinungdanon kayo ang maong tulay gumikan kay shortcut access kini sa mga residente sa Labo nga tuan na nimuyo tabok sa suba alang sa pagtungha o katuyuan sa barangay o sa syudad. Pabor usab kini nga tulay alang sa mga residente sa barangay Kinangay Sur, Kinangay Norte o uban pang mga barangay nga nahisakop sa lungsod sa Clarin nga gustong maka-shortcut padulong sa Usamis. Dako kayo ang pasalamat sa kapitan nga sa kanunay Asinso Usamis o sa Asinso 3 Pillars sa pagtubag sa maong problema nga taod-taod usab nga giproblema sa mga residente. Apan hangyo lang ni Kapitan Elvira Maligon sa mga user sa tulay nga unta dili na paagian o motorsiklo o tao ra gayud ang mutabok aron dili gilayon maguba ang tulay. May muntag na to, no? Ayun, okay na kay hapit na gyud na mga atong hanging bridge. Gamay na lang kulang mga 3 meters na lang siguro mahuman na gina kanay na diana. Human na gyud din. Dako jud kay akong pasalamat ni Govendre, ni Kong Ando, ni Kong Indi, ni Mayor ug sa yang Vice Mayor ug sa mga konsyales sa syudad nga natuma na gyud ang giingon sa gihangyo sa katawhan nga ayuhon na gyud ang tulay kay grabe na gyud to kay kakuan ara iyang mga kuan no daan. Salamat ug salamat gyud kay ninyo sa ninyo gob na human na gyud ni hapit among tulay. Kay grabe gyud kay ito kahadlok ni gyud kay ito agian. Asa gani One TV News Break.